ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga magkataog kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Imoy, 32 years old. Minyo ug may duha ka anak. Nagpuyo sa barangay Kakao, Hilongos, Leyte. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa among pamilya ug sa pamilya sa nahimong uyab sa among maguwang. Aron yung isabtan, sugdon ko diyang kalit nga niuli ang akong kuya Rey sa amo gikan sa Cebu. Ingon ini ang mga panghitabo. Kinsa ning nagpado sa ato Imoy? Di man ako maklaro. Hala! Si Kuya Rey man na ba? Ha? Oh, uy. Anong nauli na siya? Nagbuwag namin ni Yuning pa, eh. Uy. Nga naman taon, uy. Nga may mga anak na ba mo? Kaapoy yan ang kadauli nato, kasaba ang musugat nato pa. Huwag kalinaw ang mong pagpuyo ni Yuning. Pasigsi ka lang gihapon si mong bisyo. Ay sos, lalaki ko ta. Di ba siya magkasabot nga, muidom ta. Musugal panagsa. Pero kuya, minyo naman gud ka. Biyaan na gyud ang tanan imong mga bisyo. Pagkilom niya imo yun, para sa kagkorek da. Awa niya. Muli ko ikaraon niya ang asawa ni mo. Kung mapulaan ka na. Kuya. Kung malikoy kasama si mong Kuya Ray, biyaan siya ka na mo. Simba ko sa Jimmy, oy. Isuon man tuod miya ng Kuya Rey. Pero, lahir jud kayo mi og panlantas kinabuhi. Kagwa para bas babae nga ibid-ibiran si mong kuya. Ha? Kinsa man? Si Mary Ann God, katong kanhi kaipon ni Jeffrey. Uy, bata pa man kayo to. Murag bago pa lang yun ang nag-18. O mag-19 na nakarong bataa. Pero, bata pa jud kayo na kumpara ni mong kuya. Kasi kuya murag 35 anyos man siguro siya ron. Nailad yun siyang kuya ni mo nga gikan sa syudad. Kay inosentihon man yung taon na si Mary Ann, way grado. Di makamaong mo kwintada. Di man gani na mo adto sa lungsod kay mauwaw. Kani kaipon mo ka ng Jeffrey. Nagbuwag na sila. Gibuwag sini kanan ni Mary Ann, oy. Kay kanas, no Ilyas, isog ng pagkatao. Mao ba?
Oh, kung mauna. Nganong kana mang bayhana ang gituyuan ni kuya. Isog mo ning amahan ana. Buang amoy. Buntis mas Mirian. Hala ka kuya. Lain na ba kulog taras ng amahan niyang sino Ilyas? Isog ko kina. Ilayas ko las Mirian. At tumig Surigao. Ha? Dong imoy, wa ba kay balita Kuya Rene mo? Wa naman yun. Ibaw, kabaya nga, bisay tumayog buot na ko. Kaya di lagi pasulti na ko. Nasakit ra ba kuno ang inahang Mirian? O papaulion lagi kuno sa ilang amahan aron makaatiman sa asawang Ilyas? Mo ba? Oo. Aw, muli sa siguro si Kuya Ray ana mo, oy. Abli! Oy, Oh, si Kuya Ray mo ron, ma? Nauli gini siya. Recorded by X Thunder Gaming. Daan na kong naduda. Nakagubot lang ang maangkon sa kong maguwang sa pagpagrelasyon ni Mirian. Nga manghod kayo nag-edad. Kay isog kayo ang amahan ni iningas ni Ilyas. Unya, Ipalagot kay ko ng Mirian da. nga nung di kuya. Di na mo gawas sila bay. O nakigbuwag pa nako. Ha? Kay nga nung mo kuno kuya. Misumbong ko no sa iyang amahan nga kulatado ko na nako siya. Agoy. Di kulata sa rin mo. Ay talaga makainom ko. Gahi sa kignaong. Kung mao, delikado di kang Ilyas kuya. Kuya, tinuod ba? Nga ipagkasal ni Noy Ilyas si Mary Ann sa unang katipon niya nga si Jeffrey? Usa? Yatis ko din noon. Atol ko sa ila. Kuhaon ako sa Mirian ug ang among anak. Ha? kaya baga ba ang maguwang nimong imoy, oy? Gikuyugan ang tato nimo? Ibaw bitaw kang isog ka na si Ilyas ma. Ay, unsa naman kuno'y lakaw adoron? Ay, si Kuya Ray ay. Siya na nang nagpaingon din eh. Tuod. Oy, Si Kuya Ray ma. ay salamat. Abi nako og giunsa na niya si Ilyas. Ikaw ay akin. Agoy. Totoo sa aking paningin. Moy, nag-inom na sad si kuya nimo? Naglalaho sa dilim. Pirmi man ama. Ang kabalak-an ako. Kay sige siya inom nga. Way kaon kaon. Unya, ingon ana siya ma. Mag-istorya nga siya ng usa. Ug mo karir katawa. Ma, mabuang magka-nakalugayan si Kuya Ray ma. Gikaguol gyud niya nga gipakasal sa amang Ilyas si Mary Ann kang Jeffrey. Buno! Ala. Kalit mo nagkuhat si Kuya og sundang ma. Uy, Manilakaw ka Re! Rea, sakay! Re! Ginoo ko. Pito na kaadlaw sa pagbiya ni kuya ni mo imoy. Ug wa na gyud siya mabalik pa so kadto nilakaw siya nga nagdadag sundang. Asa naman kain taon siya karon? Gipablati naman nato ang paggawa ni Kuya ma. Pero asa naman lagi siya? Imoy! Imoy! Ah, Nakita na ko na si Kuya Ray. Pero, patay na. unsa? Ang mga tao moingon nga gipatay si Kuya. Ang uban pod niingon nga giatake siya. Kay wa naman to siya kaon. Dili naman pod good mailhan ang iyang lawas kung may samad ba. Kay naagnas naman ang iyang lawas. Ug wa na pod ang iyang dang sundang. Nang labay ang pila ka buwan, nakita sad ang amahan ni Mirian nga patay na. Ug daghan ang dinunggaban. Ug kami sa kong papa ang gipasangilan nga mao'y nagpatay. Kinibaos kuno mi. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Wa mi mamasangil nga gipatay si Kuya sa pamilya siyang babae, ilabi na sa amahan ini nga sino Ilyas. Angay beres lang magduda namo sa pagkamatay ni Ilyas. Ikadawang pangutana. Kami sa kong papa
nga napasangilan nga mao'y nagpatay ni Elias kay nibawos ko mi sa pagkamatay sa akong magwa. Pwede ba may kasuhan nga wa man sila ebidensya? Ikatlong pangutana. Dagan og kontra si Elias. Maskin sila ang barangay. Posible ka nga sila ang naghimo sa krimen o kami ang napasangilan kay kontra lagi sila sa kong kuya sa una? Ikaupat nga pangutana. May nagtambag namo nga mulikay na lang mi kay basin mo bawas sa ang ilang pamilya namo. Pero may miingon pod nga dili mi mulakaw kay basin makaingon nga guilty mi. Unsaon man ako ani nga mga apply ba yaon ta og trabaho sa Manila? Ikalima og katapusang pangutana. Unsa may among buhaton ani? Nga kay basin may dautan silang buhaton namo. Pwede ba namos lang ipaabot sa barangay? Aron magklaruhay ug maghusay mi. Palihog, tabangig tambagi ko, ini ang akong suluran, imoy. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kuwang partner ang muhatag ninyog tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema ang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Muna ayaw na mo pagdugay, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain o klase-klaseng pamaagi kung saan ninyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri nato. Ang importante, kompleto ang mga hinungdan-sinugdanan anang inyong mga pangutanag, mga problema. Yes. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong attorney, no? Opportunities don't happen. You create them. Yes, no? Grabe, no? Correct. Mga oportunidad ko, no, dili na mahitabo o dili ni mo paningkamutan nga mahitabo. Correct. Tinuod yun. Mona, okay sa mga i-greet na today, Doc? Akong i-greet ning namo ko'y gitamdan ring mga listahan na kudugay naman sa mga taga Barangay Suba, Sugod, Southern Leyte, no? Albin na sa akong classmate, no? Si Chufilo Tokmo, no? Maayong pagpaminaw ni mo, Chuf. O ni Isidro Labrador, Ima Gonzales Iway, Paulino Siron Ablange, Chufila Aliban Ablange, Leonarda Orais Lebres, Bilya Ilim, Felicidad Kaluyong, Adelpa Hingpit og si Priscilla Lagaran. Maadjong pagpaminaw ninyo dia sa Suba, Barangay Suba, Sugod, Southern Leyte, no? Yes. Og letter sender karong adlaw. Ang atong letter sender si Imoy, 32 years old, taga Barangay Kakao, Hilongos, Leyte. Wow, kabalo ko daghang kay maminaw na to sa Barangay Kakao. Sorry kayo nawag tang naman ta kong listahan sa mga moron vendors. Every time ra ba mo na ko sa kuan Hilongos sa turni, magpada sila og moron para nimo. Nya makaon man ako sa barko, di maabot nimo ato ni. Nga muna. Sorry guys sa mga tanan ng mga moron vendors diya sa Ilongos, no, sorry kayo na misplace na ko akong listahan sa inyong mga pangalan, pero kibalo ko sige mong minaw sa itong programa sa DYHP RMN, no? So ang atong magtatampo karong adlaw si Imoy, 32 years old, taga Hilongos, Kakao, Hilongos, Leyte, no? Kabayan kini sa tabo sa iyang pamilya, uya ba to ang nabati na to sa drama. So unang pangutana ni Imoy attorney, no? Yes. Wala man may mamasangil nga gipatay ni si kuya sa pamilya sa iyang babae. Ilabi na sa amahan ni ini nga si Noy Elias. Angay ba di ay silang magduda namo sa pagkamatay ni Noy Elias? Murabag ka ng unsay ngawan anak ka ng boss-bawas ba? No? Lagi. Na-term anak ni ko kakuan. Mauna, kanang dili wa gyud takabaw no kay di man gyud na natugod malikayan kung unsay dagan pod sa analysis pod siguro sa pamilya ba no labi na sa katong nahitabo pod ni Noy Elias niya. Posible ang angle siguro kung wala pod nila wa pod mo na masangil wa pod mo nag hatag pod og any wala pod ni kaso ba wa mo ninyo gikihaan wa mo gi akusahan wa mo gi pablatter or anything, then I don't think mamahimong motive ang
ang pagpatay, no? Noy Elias from your end, no? Unless sila mo'y guilty sila, wa ta kabaw pod. Pero wagi anything that would lead them to Suspect, no? suspect. Dili ra gyud dapat unta. Kay gipatay man gud ang iyang kuya nya nagduda sila gidudahan nga gipatay pod si Elias, no? Sa term na Rido, mo ba na? Recoridas. Recoridas. Nga gibaslan ba? Gibaslan, no? Honestly, posible gyud na matanaw kung naagibasihan. Like samang namasangil or gidudahan, naa sa pamilya, not necessarily gifile ang kaso, but it will depend on the analysis sa police. Okay. So, ikaduhang pangutana. Kami sa akong papa nga napasanginlan nga maoy nagpapatay ni Noy Elias kay ni baus kunumi sa pagkamatay sa akong magwang. Pwede ba mi makasuhan nga wala man sila'y ebidensya? Kinahanglan gyud na evidence beyond reasonable doubt, di ba Tony? Beyond Yes. reasonable doubt. Yes, kinahanglan gyud, no? Kami sa iyang papa, mo may napasanginlan, no? Pero there has to be clear and convincing evidence para at least para mapasakahan, at least reasonable doubt, no? Nga, tayo sa kong ebidensya na nakakita, naabaroy ni Saysay Barontos Noy Elias, kung kinsay ni patay niya, kanang gitawag na tong dying declaration, and the like, no? Pero ug wala, then lisod ikay-kiha ug way ebidensya. Lisod, no? Pagduda lang, no? Pagduda lang. Kini magduda ta, normal ra man na sa tao nga magduda ta. Pero magduda ta nga medyo layo gyud sa inunta posibleng mahitabo. Mahog na sa mga tawag ato ni og delusional, no? Mga kag maparanoid ka na. Pero magduda ka na kay gamay nga mga basis na within kuana siya. Acceptable cognitive functioning, no? Katulong pangutana. Daghan og kontra si Noy Elias. Maskin sa ilang slaing barangay. Posible kaha nga sila maghimo sa krimen ug kami ang napasanginlan kay kontra lagi sila sa akong kuya sa una. Katong kuya nga gipatay ni Elias. Yes. Kinahanglan posible po no nga ang kaning iyahang daghan yun kung may kag daghang nasuko aning kontra, Elias. then I think the police should look at the different angles, no? Nga unsay posibleng motive sa pagpatay sa iyaha, not necessarily ang katong pagpatay pod sa katong babay, no? So dili ra gyud kung daghang kontra, then it would be possible nga naailain nga naapoy bati nga tinguha sa iyaha nga muy gusto pod nga patyon siya unsa ba, no? Well, The police will have to investigate man gud trabaho ni sa police to look into all angles sa kinabuhi ni Elias to determine ug sa mga surrounding circumstances diin siya gikan, naabay mga text nga nadawat sa iyaha nga nag-threat, naaba siya na kontra para matan-aw ba unsay mga posibleng reasons, no? Okay. Sunod nga pangutana. May nagtambag nako nga mulikay na lang mi kay basin mabubaws ba nasab sila sa ilang pamilya namo. Pero may muingon po nga dili mi mulakaw kay basin makaingon nga guilty mi. Unsa man nako ani nga mga apply baya ko trabaho sa Manila. Wa man ay problema kay wala man kay kaso. Kay ning layas mga apply man mga nang-apply man ka nga mulikay na lang miss basin mubaws pwede pod, no? Kung pananglitan nagtuog gyud pod ang pamilya nga you had a hand, no? Ang imong pamilya na ay kalabutan sa pagkamatay ni Noy Elias unya bayolente po ning pamilya ha. Posible pod nga mas mayo mo mulikay na lang mo pero kibaw pod mo nga wa pod mo sayop nganong mo likay mampud mo. So I think better nga atubangon ni ninyo ang maong kaso kay kung magpataka pud sila pasangil ninyo maka-file man pud mog news sa ilahang paghasol ninyo. Unya moingon man gud sila gud nga flight is equal to guilt. Di ba dok? Nga kanang ang muikyas basin nag-avoid nya kung wa mo gilikayan pero ug man trabaho gyud ka ganahan gyud unta ka mo trabaho ug Manila ug asa ayaw pud ipahunong ang imuhang ambisyon ug ang imuhang pagpanrabaho tungod
sila nga naapod kay mga isabugubang diya ug wa pay gi-file nga kaso sa imuha, then padayon live your life normally and then face the music kung kumbaga no, kung naa sila i-file nga kaso sa imuha or sa inyuhang pamilya pod no. Pero kung safety na gani pod ang nagka problema, naa man pud tay pulis no to go to, pwede man ta mo mudangop sa kapulisan kung baharan na gyud mo or naa na gyud mga di maayo pod nga mga gibuhat sila batok ninyo, ha? Alright. Ikalimaw katapos ang pangatan natin unsa may among buhaton ani nga kay basin may dautan silang buhaton namo. Pwede ba namo silang hatag ipatawag tingali, ipatawag sa barangay aron magkaklaruhay og mahusay mi? Pwede. Mas maayo gyud no nga ipatawag na lang nas barangay para kay kung sila pod basin pod ba nga naapod sila bati pod nga gihuna-huna nga buhaton pod ninyo. Mao pong careful pod sila unya kamo pod naapod mo gihuna-huna nga bati. You know, mas may pagyud na nga magkahusay mo once and for all. Wa na lay kiha ay magkahusay mo nga you know di man kami ni buhat ana. Wa pod mi nagduda pod ninyo, di na lang ta mo file kaso magmalinawon na lang ta. That is the best way to do it gyud para nako dok no? Nga way dumtanay ba kay makaguba ginig relasyon usahay ang pag-file og kaso no. Di ko maingon tanan pero labi nag mga kasong kriminal no nya kanang angkan ta clan ta grupo ta magsanga-sanga ang dumot og kalagot katong way labot mag-apil-apil. Kuya kanang gitawag nila kanang hudtanay sa kaliwat sa term rigudon naon sa to imong giyon Recoridas. Kana ingon na dok lisod kaayo ba bati kay dili na sakto, dili po na makakontribute sa kalinaw sa ato ang society unya ang mga inosente mapagan no, so better nga husayon nato sa barangay ipatawag ka mas maayo. Okay? Bitaw. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat og maayong adlaw.